20, 35. Kani. Yang stress room. Lorna. Nasa ka rice. Oh. Lemon, so the plastic ang lemon. Oh. Ikaw daw mainom ka? Sakit ni? Dua ka lemon. Modista sakit ni? Murag na mo kutsilyo? Ganila. Susulod? Ayaw pag hindi ko mo mata ha? Kadili ka ikaw na sakit na. Inig mata ni mo, wala na yung sakit. Sa to, ang report init. Opera. Ito salba mi. Kani, sakit? Tagos. Saka, tugani ko. Isunugon ta ka. Sa to, aripo, init. Opera rutas salba mi. Paternoster alpha omega. Sa to, aripo, init. Opera, rutas, salba mi. Pila tangan. Ay, dalawang lemon ka. Oh. Pila tangan. 15 na 15. Sa isenta. Itlog. Sa karoyan. Pansit na ay pansit. Kan mo na eh. May itlog na itlog. Itlog, pinirito, kanbo. Royal. 90. Squad gis. Pag-iap na lang day. Sa to. Grabe, kiputang ni mo ha. Sus. Tangan eh. Kasama ka. Sulti ko. Sulti ko. Para sinabot ta. Sa to. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salba mi. Sulti ko. Sulti ko. Pagkasalanin mo. Pila mo kabok, ano dili? Pila mo kabok? Pila mo kabok? Pila mo kabok? Sato, arito, tinit, opera, utas, salman. Pila mo kabok? Pila mo kabok? Pila mo kabok? Pila? Istorya? Sato, arito, tinit, opera, salva mi. Sige. Ikaw mga istorya. Amahan niya magkagagawang sa tanan. Itinataas ko ang kabanal-banalan ni mga lalaman. Imuhaning kamot ni. Modista por mentirang kamot ni mo amahan. Tumawi mo papasta ng sakit na gatag sa tiyadlo. Karon mamayo ang iyang kamot, iyang lawas. Kaya ang mga pangayo, pinagisay ang bugtungan at nasisos. Pinugulag budualang ng Amen, Amen, Amen. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salva mi. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Kinsin eh. Excuse gamay. Kinsin eh. Tubig. Okay. Tanan nga mga sakit ni mo, ang gipamati, tangtanga aning kamot. Ayaw pag mata, ayaw pag mata. Tangtanga. Huguta tanan. Kanangin mo mga tiil, sige. Aron magkalakaw ka. Sige. Sige, satur, ana, oh. Sige. Mundista ka na. Ayaw pag mata, di mo mata. Sige. Satur, aripo, tinit, opera, utas, salva mi. Ano? Sige. Kanangin mo tiyan. Kanangin mo tiyan. Dali, ganagdagandagan. Sige. Sige. Kanangin mo kamot. Ano? Aron mo lihok na. Satur, aripo, tinit, opera, rutas, salva mi. Satur, aripo, tinit, opera, rutas, salva mi. Sunod, satur, aripo, tinit, opera, rutas, salva mi. Sunod. Satur. Modista, sunod. Satur, aripo. Sunod og lito. Satur, aripo, tinit, opera, rutas, salva mi. Satur, aripo, tinit, opera, rutas, salva mi. Satur,
Ripo. Pati nga sa ulo ni mo. Gi, pagpaga. Sa to, ripo tinit. At butas sa naman. Sandig balik, sandig. Sakit pa ni? Sakit. Gamay na. Di ka ni, liog ni mo. Sakit kayo? Dili mo mata ha? Kana? Walay sakit? Kani? Ayaw ko gano'n ha? Kana? Nanggit dili ang gipulit ha? Sa tutoy? Ano kayo? Yeah. Sa tail, sakit pa? Kani? Kana sakit. Wala ka nang itong pagdabo. Sige lang. Pwede ni ordinaryo. Kana? Sakit. Kana? Kani? Kaya parang kamay ra kay parang may wala na sakit ya. Kani, wala na. Wala. Kani? Sakit. Kana? So, itajak ni Bi. Itajak. Gi. Tato. Rito. Ini. Opera. Sampai. Gi. Satu lagi ini. Mana binabalik ko? Punta ng sakit sa gigi ka na namin sakit niya. Sa kagatos kabisis. Men. Salamat ang mahal sa pagkayo. Straight na. Yeah. Ayaw magmata, dili magmata. Sa una-una mo ito sa balay ninyo. O kasakikan ang sakit ninyo. Sa una-una, na kayo nakita. Sa may mo nakita, ayag dulong. Wala ra. Wala. Mura gyapon. Dulong ra. Wala lang. Wala ra. Inat, Bertodis, dala ko kung kasakikan ang sakit. Sa to, arito, init. Opera butas sa lang. 40-50. Si Tinda iya day. O doa, cinta. Usa ka ganon? Si Tinda ra. Apil na. Wala. Pindi tanan. Krista.